Lindo po kay mga dagbog bato ah. Adto po sa kuan kay Rapagan mas manindot po nga tog kuaguan. Mukusog aguan. Kanang ag-idang kuan ba? Agkapaspas sa tubig sa pools mo mo. May makita. Oo, ag tubig di makita nga to. Mao po diha, maura po. Ato ng upaw may apo dito ma. Paanan to sorisin no, siguro man ito. Napasarap daga sa kailangan adto turmay. Na po tubig nga dalawa. Ay, tubig kamay. Wala ka pasong ro ba? Oh, sa langob. Law. Na minute mo bato. Na po yung mga habal-habal mo upadong sa upaw mo sing. Laro dia. Ag sila? Oh, laro dia. Na laro dia ni. Oo. Agka ng mga tanod busing ma-regular ba na di no? Eh, wa ay regular ano kayo. Kay makapitan. Mao. Awi nga na day, magdepende day. Oh, magdito na kapitan. Oo no kay mao may mo pili no. Din hing lugar ako sa unsay ipanganin di dire. Kaya po na din eh. Mo gyapon. Nindot siya ligo-ligoan ba? Makpay ka balik ng tubig na abok na. Anak, mga lagyan ko na. Lain na na. Na itubig ngo. Ang tanang tao maligo no? Diha maligo. Magdepende. Ako tayo man ha. Pagkaroon. Ihaw ba na? Jahay da. Abangan rat ka. Oh, nini ka. Pangkuan ra ijahay.
Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 1